Atong iduko ang atong mga ulo ug mga liya kita. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit nung Amahan, Dios nga makagahom sa tanan. Anian usab kami sa laing adlaw sa among pagtungha, nining gitawag nga new normal. Una sa tanan, pasayloa kami sa mga kalapasan nga among nabuhat sa mga nilabay nga mga adlaw. Salamat sa tanang grasya nga gibubo mo kanamo, ilabi na sa among pamilya. Among giampo, Ginoo, nga sa kanunay lamdagan mo kami sa among pagtungha ug ipahilayo sa makalilisang nga sakit na COVID-19. Tagai kami sa saktong panghunahuna aron among masabtan ang among leksyon karon. Kini among giampo sa ngalan sa imong balaan nga ngalan. Amen. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Hello mga bata! Kumusta na kamo? Welcome sa atong leksyon karon sa MTV Grade 3. Ako si Teacher Caroline, ang inyong makauban sa Quarter 1, Week 4, Day 2. Dali ug atong sayran ang atong leksyon karon. Sa dili pa kita magsugod, manganta una kita. Ganahan ba kamo og kanta? Maayo! Ani ako'y ipakita nga kanta. Kani nga kanta, naguluhan og kidlap-kidlap bituon. Kidlap, kidlap, bituon, sa langit katanawon. Mga bata matingala, nganong mo kidlap man ka. Kidlap, kidlap, bituon, sa langit katanawon. Kidlap, kidlap, bituon, sa langit katanawon. Mga bata matingala, nganong mo kidlap man ka. Kidlap, kidlap, bituon, sa langit katanawon. Unsa ang pungan nga dili maihap ang gihisgutan sa kanta? Sakto! Mga bituon. Ang mga bituon o stars, mga pananglitan sa pungan nga dili maihap og tinagsa. Unsaon ganito paghihap sa mga pungan nga dili maihap og tinagsa? Correct! Kinahanglan mo gamit kita og mga pang-ihap. Makangalan ba kamo og mga pananglitan sa mga pang-ihap? Palihog isulti ang inyong mga tubag. Very good! Aduna gyud di ay kamoy nakatunan sa atong leksyon gahapon. Karon, atong gamiton ang haom nga mga pang-ihap sa mga pahayag. Aduna ako'y mga pahayag. Isulti ninyo ang pang-ihap nga gigamit sa pahayag. Andam na ba kamo? Una, adunay 5 ka sako sa bunbun ang gi-deliver sa balay ni Lola Esther. Unsa kaha ang pang-ihap nga gigamit sa pahayag? Sakto! Sako sa bunbun. Sakto ang inyong tubag mga bata. Ikaduha nga pahayag. Nakaharvest si Tatay Loni og 2 ka bukag sa mangga dito sa umahan.
Unsa ang pangihap nga gigamit sa pahayag? Sakto! Bukag sa mangga. Very good mga bata, kay sakto ang inyong tubag. Ikatulo nga pahayag. Nagtimpla si Rosa og usa ka baso sa gatas matag buntag. Unsa ang pangihap nga gigamit sa pahayag? Sakto! Baso sa gatas. Ikaupat nga pahayag. Nipalit si Mama Sita og 5 ka kilo sa bugas didto sa merkado. Unsa ang pangihap nga gigamit sa pahayag? Correct! Kilo sa bugas. Very good mga bata. Sakto ang inyong mga tubag. Karon kay nakaibalo naman kamo sa pag-ila sa mga pangihap nga gigamit sa matag pahayag nga adunay bungan nga dili maihap og tinagsa. Pwede na ninyo kuhaon ang inyong lapis o ballpen o ang learning activity sheet sa MTB para sa unang quarter, ikaupat nga semana, ikaduhang adlaw. Makit-an dinha ang inyong activity karong adlaw. Adunay duha ka activity karong adlaw sa inyong learning activity sheet. Mahimo ninyong isulat ang inyong tubag sa mga badlis niini. Aduna ba kamoy mga wala na sabti mga bata? Gikalibugan og mga pangutana? Kung aduna man, pwede ninyong balikon og tan-aw kini nga video o di ba kaha mangutana kamo sa kauban ninyo sa balay. Daghang salamat mga bata! Nang hinaot ako nga safety kamo kanunay bisan pa niining pandemya. Bye-bye! Amping!